Malaumon ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa Cagayan de Oro City nga mas mulambo pa ang ilang pagtubag sa kalamidad human nila ikabutang o human nila nabutang ang ekipo nga magsilbing mo-detect sa level sa tubig sa Cagayan de Oro River. Sulti ni CDRRMO Weather Specialist Virgil Lago ni atong Miyerkules nga dako kaayong tabang kanila ang bagong ekipo tungod kay maghatag kini kanila og short message service kon SMS. Makasukod ang ekipo sa gitason sa tubig pinaagi sa pag-generate og radar pulse signal sa ibabaw sa tubig dayon ilho niini ang distansya gikan sa taytayan paingon sa tubig. Butyag ni Lago nga kung moabot na sa critical point ang level sa tubig, adunay alarm system ang CDRRMO sa atop sa City Hall aron pagsinyas nga niabot na sa critical point ang tubig sa sapa.